patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong buntag ka natong tanan, Pit Senyor. Welcome nga kapuso sa GMA Regional TV Live nga inyong makita. Matag Lunes hangtod sa Biyernes. Among gihapon balikon og remind kapuso ha. Katawhan nga kikinahanglan gihapon kita. Upalo gyud sa tanan ng mga health protocol. Kung mahimo likayan gyud kining pagdasok labi na sa mga tao. Samtang nagkaduol karon ang Sinulog Festival, ang Fiesta Senyor. Good morning, Kapusong Ses. Good morning, Kapusong Nico. And good morning sa ato ang mga kapuso din sa tuwa atong Kabisayan o sa silangang Kabisayan. Welcome na usab sa ato ang programa nga maghatag kaninyo og kalagsik ingon man kadasig ning kabuntagon. And I agree with Kapusong Nico ha nga tumanon gihapon nato ang tanang mga protocol sama sa social distancing, ilabi na nga misaka na usabaya ang mga kaso nato dinhi sa Cebu. Busa mga kapuso, let's start our morning. Kay karong taon, ako mahinabi si kapuso actor Derek Monasterio ug sayran taon sa kahaang mahimo niyang papel sa bag-ong drama series niya nga Legal Wives. Ug ato sa mahinabi karong taon ang usa ka veterano nga singer ug composer dinhi sa Cebu nga nagpasikat sa pipila ka mga kanta o awit alang kang Senyor Santo Niño. Mahinabi sa nga karong taon mga kapuso, laing composer ni siya sa iconic nga theme song sa Sinulog o atong sayran kung sa hinungdan kung nganong iyang namugna kining maong kanta. Pipila katulog na lang mga kapuso, sinulog na. Apan atong lantawon pagbalik, pipila ka mga mahinungdanong panghitabo nga napatik sa atong kasaysayan. Pipila ka mga scholar, researcher o historian ang nagtuo nga ang sinulog dance step na mugna ni Baladhay kinsa advisor ni Raha Humabon. Dihang nasakit si Baladhay, gibutang kini sa lawak kundi atua ang imahen sa Senyor Santo Niño uban ang ilang mga pagano nga mga Ginoo. Pipila ka adlaw ang nakalabay ug kalit lang kini siya nga ni Syagit. Dihang nakadungog ang iyang makauban, gipangutana kini nganong nalagsik ug ang iyang tubag, gipukaw siya sa balaang bata ug nakigsayaw kini. Dinhi na nagsugod ang 2 steps forward o 1 step backward nga stepping sa sinulog. Karon says, sugdi na imong biztalk, makauban niya si kapuso actor Derek Monasterio. Kapuso hang nga mibida na sa ubay-ubay nga mga series dinhi sa Kapuso Network. O karon bag-ong challenging role na usab ang iyang i-portray alang sa bag-ong drama nga Legal Wives. With us this morning, actor and host Derek Monasterio. Maayong buntag, Derek, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Hello. Hi. Good morning, everyone. How are you, Derek? How are you and your family? We're doing good. We're safe. Thank God. And andito na kami sa house ngayon. Chill lang. And let's start our morning, Derek, by reminiscing about your sinulog experience dito sa Cebu. Yes. What do you remember the most about the biggest festival dito sa Cebu? Sinulog. I actually haven't visited Cebu na ako lang. It's always for regionals and usually show lang talaga. And Derek, when you did In Die Will Always Love You, dito sa Cebu yun, di ba? Shoot nyo yun back in 2018. You immersed yourself in our culture here in Cebu. How do you find the faith ng mga Cebuanos towards Santo Niño? Actually, Mrs. ang pinaka-gusto ko talagang city. Medyo biased kasi ako eh. Pero my favorite city. Pag tinatanong ko ng mga friends ko and sa interview, sinasabi ko talaga Cebu. Kasi I don't know, Cebu has a very special place in my heart talaga. Like, ang tagal namin kasi dyan eh. Like, nandiyan kami for 2 weeks. Tapos we just visited different islands, Bantayan, tapos yung mga
may mga places na tourist spots sa Cebu na visit namin lahat. We swam with the shark. So lahat talaga ng magagawa mo, nagawa namin. And ang dami kong na-meet na tao. And ang sarap ng food. And ang bait lahat eh. For me, it's more of a vacation than a work nung pumunta kami sa Cebu. And yun nga, I really want to go back, to go to the beaches, Malapascua. Gusto ko yan matry lahat. And ikaw ba, Derek, if given the chance to come back here in Cebu, what will be your first destination pagdating mo dito? Diretso ako beach. Kasi I heard Bantayan is 4 hours or 3 hours away from the city. Yes. So, doon ako diretso na agad. And this time naman, let's talk about your upcoming project, ang Legal Wives. Kasi isa ka talaga sa mga inaabangan na character dito since you'll be portraying Bianca's best friend, di ba? Na may lihim na pagtingin sa kanya. Sa totoong buhay ba, Derek? Nangyari ito sa'yo? Yeah. Ako yung magiging love interest ni Bianca. So, I'll be playing the role of Edgar. I'm a Catholic. And siguro yung magiging conflict dito is our religion. Kasi we know naman na medyo Muslim and Catholic hindi masyado mag-work love-wise. Kasi different beliefs and all. So yun, yung character ko, gagawin niya lahat para mapaibig si Bianca. Pero Derek, kung nalaman mo na yung mahal mo ay may ibang mahal, how would you react to that? Thank you dahil nalaman ko at least I'm not gonna suffer anymore for the rest of my life. At ngayon naman, Derek, please invite our viewers dito sa Central and Eastern Visayas to watch out for Legal Wives. Yes, sa lahat ng kapuso natin sa Central and Eastern Visayas, meron na po kaming inihandang pinakabagong cultural drama show para sa inyong lahat. Ito nga po yung Legal Wives. Ako po si Edgar dyan, abangan niyo po ako. And abangan niyo po ang buong show kasi pinaghandaan po namin lahat to. Yan. And we can't wait na makita ka muli sa TV, Derek, this time sa Legal Wives. Daghang salamat for joining us this morning. Daghang salamat, Miss Cecil. Thank you guys. Good morning. Thank you. And that was Derek Monasterio, mga kapuso. Watch out for him sa Legal Wives soon, dinhi lang sa GMA Network. And more to come pa, so tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live samtang nagkaduol na gyud ang Fiesta Senyor. Pakisayran ta karon mga kapuso ang istorya behind aning usa sa makonsidera nga labing iconic nga mga kanta halad sa balaang bata ang Senyor Santo Niño. Kinsa may wala makahibaw sa lyrics o sa tono nining kanta nga Santo Niño Gugma Ko. Makauban nato karubutaga mga kapuso ang composer ug artist niining maong nailan na gyud pag-ayo nga awit si Sir Manuel Manny Lapingkaw. Good morning, Sir Manny. Good morning, Nick. Mayong buntag sa tanan pong nagtanaw karon. Thank you so much, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga og Pit Senyor kanimo. Sir, Santo Pit Niño Senyor. Gugma Ko. Unsa may istorya ani, sir? Can you take us back to the moment nga nag-compose ka ining maong awit? Oh, sus dugayan ang gyud 1980 pa. Atong panahon nga I was thinking of magbuhat kog kanta para niya. Unya basta gitagik na ko ng kanta, I made it in around mga 30 minutos sa siguro na purma na. Unya basta kasagaran sa mga nindot yung kaing kanta akong nabantayan sa akong mga nahimo kadalpig ra gyud kini I believe hinatag gini. Kay it talks about ang akong gugma kaniya ug ang iyang gugma sad kanato actually. Pero dili ra ni sir ang only kanta ni muhalad kang Senyor Santo Niño, ubay sad pug kaog na tagik yun ng mga kanta. Rabuya grasya sa Ginoo daghan pagkatinuod. Katong kauban aning kuana niya pag kanta katong ako ang Pit Senyor. Few lines ko no sa Pit Senyor nimo, sir. Ako ang dagan sa Pit Senyor. Dini sa atong kalibutan ang atong kinabuhi lumalabay man.
Busa kita nagkinahanglan nga muhangad sa langit musangpit ang tanan. Pit senyor, daigon ta, daigon ta. Ang relihiyoso gyud nga aspeto, ang timos gyud nga debosyon sa balaang bata ang atong gi-highlight ini nga mao nga awit. Yes, definitely. Mao gyud ang akong gikuan nga ang mga tao naay kanta nga ilang masayawan nga tila pong mapadangat sa Ginoo ang ilang mga pagampo ug pasalamat. Timeless na gyud nga mga awit. Sir Man, ikaw pa ingon nga pila to mga more than 30 years na gyud imong mga kanta nga gipang buhat di ay kung sa inspirasyon nimo ani sir sa imong pag-compose ng mga awit. Way lain siya ra gyud. Ang ako lang gyud pangindahay sa Ginoo pasalamat for the talent that is given me. So actually, if I don't know if you knew before, I was in a band. Banda jud tukar, biyahe-biyahe sa gawas. But then naagid gid mawa ang longing gyud nato nga mo hangad sa langit o mo pasalamat sa Ginoo. So ang talent kayang gihatag nako, ako pong bali uli niya pinaagi sa mga awit nga iya ra pong siya may naghatag ani. Personally, Sir Man, kung doon na kay maingon tang matawag na tong answered prayer gikan kang Senyor Santo Niño nga labihan gid mo pagpasalamat unsa man ni Sir Manny. Ang akong pagbiyahe sa gawas nga wag ko magdaho mga makatukar ko abroad ba. Kay sige mo pangandoy po pagampo niya nga Lord. Kay since 1977 I have been a folk singer nga rin sa Cebu. Sa folk music scene sa Cebu, one of the pioneers ko. So pagka mga around mga 80s na daghan ang gustong mo biyahe sa gawas, no? Kanya ako gusto kong mo biyahe pero ang kasagaran padung Japan ko adto lang kog Singapore, Lord. Padadaan ko ngadto Singapore. Wa gi offers until pagka 1992 there was an offer to Singapore. Gamito na mong kahigayunan nga madungogikan kanimo mismo gyud kining imong iconic nga kanta Santo Niño gugma ko kay pagkanindot sir maminaw mi sa original gyud nga composer o artist ni ini. Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo, daygon sa kanunay, simbahon kagayo. Santo Niño, gugma ko. Pagkanindot gyud ay sir, pagkanindot gyud sa awit. So asa man nila makita sir unsa man imong mga channel or social media accounts? Bitaw, so kung for those of you nga ganahan maminaw pa sa akong mga kanta, daghan pang actually lain-lain mga kanta nako, covers and originals sa akong YouTube channels. Na ako'y channel nako nga Manuel Lapincaw and na ako'y channel pod nga Manny Lapincaw. Daghan kay salamat sa pag-uban kanamo karong butaga sa inspirasyon pagpaambit sa imong istorya. Pit Senyor kanimo Sir Manny Lapincaw. Pit Senyor Nick. Good morning. Thank you so much sir. God bless. God bless. Ubalik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live atong pangumustahon karong buntaga mga kapuso kining proud bisdak singer o composer. Nakabase na ni siya karon sa Estados Unidos apan di gyud hapon makalimtan ang iyang kontribusyon sa musika labi na dinhi sa Cebu matag panahon sa Fiesta Senyor og Sinulog Festival. Maila-ila nato karong buntaga mga kapuso. Way lain si Sir Dandin Ranillo. Good morning Sir Dandin. Good morning, kanyang tanan, kamusta mga kaigsuunan diya sa Cebu. Thank you so much for joining us, sir. May buntag din hikanamo o sa orasa na ba diha sa inyo, sir? Hapon na ba? hapon dire. Sir, magsugot ta, sir. Ikaw, konsidera jud ka nga deboto pod ni Senyor Santo Niño.
Gamay pa ko, we've been exposed to the Santo Niño and the Basilica, and we always go there every year. And hangtod sa I grew older and I go to know more about Santo Niño, and devote ako sa Santo Niño. So let's talk about your iconic classic na yun nga kakanta ni mo, sir. Mahitungod sa Sinulog Festival, sir. How long was this? Pila ka years ago man ni sir nga na-compose ni mo ni na perform ni mo ni sa inspiration ni mo ani Sir Dandin? Well, first of all, kining kanta gihimo na ko was a year after nagsugod ang Sinulog. So ang Sinulog, if the Sinulog started, let's say 1988, so or 89, so I made the song a year after. Ang inspiration nako, actually, I made one song first before the Sinulog. It's about the city of Cebu, and I was, I wanted to pay homage to the city of Cebu, and what more. In what way can I do that but to make a song about Cebu? So I came up with that first song, and I don't know if you guys remember the song, but it started with Maktan Kulon Simbahan sa Senyor Santo Niño. That's the first line of the song, and that shows you that I'm a devotee of the Santo Niño. And the song, by the way, is entitled Cebu. So anyway, when I came out with the song Cebu, during that time, uso pa kasi yung kanang cassette single. Instead of a record, you come up with a cassette single. Pero ang problema, nakuha ko yung side B. So I thought of, that was during the time of the Sinulog, the first Sinulog, and I said to myself, although there was already a music for the Sinulog, I said to myself na kinahanglan na ay team song ang Sinulog so that people would know how it started. So I came up with the idea, I did some research, I put together some melody, and I came up with a song. Ang duha ka kanta, sir, of Cebu, and of course the Sinulog theme song, ang sulod ato imo nga cassette tape, sir, no? You were saying there was 1 year after the Sinulog was launched. So kung 41 ka tuig na unta karong tuiga ang Sinulog, around 40 years ago. 40 years. 40 years na. And what was funny was, gihimo na ako itong cassette single. I was selling it in cassette. And I remember, tindig ko diha sa Mango Avenue in front of where Shakey's used to be. Mango Avenue. I forgot the building na ako, office diha. I was standing in front, I was trying to sell the cassette CD, the cassette of Cebu at Sinulog. Pero wag mo yung palit. So, but I think only 2 people bought it. So what I did was, I just tried selling the song. I came up with an album para makatensos ko, and I gibaliga na ako sa usa ka recording company because I felt nga na, teka mo na lang magbaliga na anak kay wa man ko'y marketing arm, and I don't know anybody, so that's why I sold the album to them. To my surprise, somebody called me years after when I was based in Cebu na ingon sila nga kuan. People know your song and they've been playing the song for so many years. I said, really? My song? Until I found out that, after so many years, that people really still listen to or they still play my song. Sir, mga minimo og kanang sample karong buntaga, sir, of course. Pag kanindot man gyud nga mapaminaw na mo gikan sa original nga nag-awit o nag-compose mga kanta. Sinulog song sa unahon nato, sir, ang Sinulog nga theme. Gisugdan ning baladhay, maoy atong dungog, sayaw nga gipari sa paglihok sa sulog. Pangadji ug panampit, alang sa Santo Niño, ihalad ang kinabuhi aron malipay pang Ginoo. Sinulog ka, sagit ug kusog ka, pit senyor, karon magsaulog, sinulog. Gikan sa Sinulog song, sir, of course, anita sa laing iconic o timeless kayo ni mga awit, sir, ang Cebu nga kanta, Sir Danny. Unsa man po'y istorya ani, sir, nga nung nakahuna masad ka ani nga pag-promote bali sa atong probinsya din sa Sugbo? Daghang kayo kong mga paborito sa Cebu. Kasi I love Inasal, Tita Soskilos, I love when I was young, siging diha sa Hudson. So, mura mag-summarize na ako what makes Cebu a popular place. So I just put them all together. Santo Niño, Andig nga Cebuana, Roskillos, Danggit, all that stuff put it together and have a song Cebu. Sir Dan, of course, di na mo palabyon ang kahigayunan, sir. We'd like to ask a few lines nimo.
Magtantulong simbahan sa Senyor Santo Niño, lugar sa katuhumagkugma para kaninyo, laing-laing turista sa sinulog malingaw, maanyag nga si Buana, gihigug maku ikaw. Roskilyo sa Liloan, danggit sa Bantayan, mag-shopping sa Quezano, mag-pista sa Hansan. Sir, doon na po kayo mga social media accounts, sir, no? O mga YouTube channel, sir? Imong gina-upload ni imong mga music? Yeah, my songs are in cdbaby.com. You can buy cdbaby.com. You can buy it on YouTube, iTunes. My Facebook is danielranelio@yahoo.com. I also have a YouTube channel. I put up some of my albums. Naman ko yung album nga Timeless Visayan Songs, which are 10 songs of my mom and my father's theme songs from their old movies. So it's also on cdbaby.com. You can also purchase it there. So if you want to take a look at what I do, just look me up in the internet. All right, to cap this off, Sir Dan, Fiesta Senyor na karong Domingo, unsay mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato diri sa Cebu o sa Central o Eastern Visayas, Sir Dan? Well, the most important thing, kay Bamaka, we are in the middle of the pandemic. The most important thing is for you to stay safe. Wear a mask. Kung kinahanglan, wear the face shield. It's important na dili mo matakdan ng pandemic. Although, magsugod na sila mag-vaccinate, no? But still, before abot na siya, just stay safe. Oh, I don't know if you know this, but I am a COVID survivor. I was hospitalized for a week. I had the COVID, but fortunately, I survived, and I thank Santo Niño for that. Thank you so much, Sir Dan, for joining us this morning. It was great to have you with us. Thank you, og Pit Senyor kanimo, Sir Dandin Ranilio. Senyor, thank you very much. Salamat, sir. Sa Bizto, karong butaga, nakauban nato ang kapuso actor Derek Monasterio nga nangimbitar og midasi ka natong atangan ang ilang maabot ng mga proyekto dinhi sa Kapuso Network. Samtang sa spotlight, mga kapuso, atong nakauban og naila-ila kini mga bantugang kompositor, mga artist niining makonsidera nato nga timeless nga mga awit dinhi sa Cebu, labi na karong panahon sa sinulog si Sir Manny Lapingkaw sa kanta nga Santo Niño Gugmako o si Dandin Ranilio sa tema sa sinulog o kining Cebu nga theme song. Gisaysay sila sa mga istorya ni ilang pagtagik ni mga kanta ug ang ilang hugot nga debosyon ngadto sa balaang bata ang Senyor Santo Niño. So many years after still popular gyud gyapon kini mga kantaha sino. Nindot kay nasayran nato ang istorya ni ini. Yes, kung unsay background ni ini kay nagdako ta na nakapaminaw ta ni ini mga kanta samtang manimbata ug samtang ana ata sa ubang lugar, even at the airport gina-play jud ni nga kanta. Ug nindot sa masayran sila nga after so many years po si Sir Manny o si Sir Dandin mag-compose gyapon sila po panagsa og mga kanta gyapon, no? So panagid gyapon ilang talento gipalampo. Oo, mga proud bisdak gayon, proud bisdak talents. Busa mga kapuso, aduna kami ibilin nga words of inspiration alang kaninyo this morning. Music is the literature of the heart. It commences where speech ends. By Alphonse de Lamartine, usa ka French author. Sa mga gusto mo preview pagbalik ng mga episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Pwede sa kapuso sa among official YouTube channel si GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang kayong salamat kapuso sa laing adlaw sa atong pagpanag-uban. Laing makalingaw na episode na usab ang among dalit kaninyo. Busa tutok lang every morning kay daghan paming giandam alang kaninyo mga kapuso. But in all things, God may be glorified. Stay safe, stay healthy. Pit Senyor, kapuso.